Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagpalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV inaman sa Facebook page ang programang magatod sa espirituhanong pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Many nights we've prayed with you. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ining tungurang ron, amon usab kamong pagadapito nining programa sa PBCM, ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing ang magadapit kaninyo. Kaunta nining tungura karon na nakamo sa inyong nahamutangan, nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, din may magamit nato kini sa pag timbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ganato sa kaluwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia nga gitudlo ni Master kanamo pa diyan sab nga among gitudlo kaninyo kung may mga masahon man nga referensya nga gigamit kini gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O kumusta sa tanang mga kaigsunan labi na sa PBCM compound sa inyong pagpatalihog karon o salamat sa atong kalihukan nga pagsuportar para sa atong programa labi na sa mga chapter president na nag-angkon usab sa ilang bulaton sa radio station sa pagpahiganana para maipadangat kining atong programa. Usa o dili nato usab kalimtan nga ang atong panagtigom sulod sa sakatuig na diha niana ang Disyembre 29, Marso 10 ug ang Agosto 19. O alang ni ato makiigsunan sa pagtabang para sa atong PBCM Palace Reconstruction, manghinaot kita niana sa atong padayon nga paghatag sa maong donasyon o obligasyon. Og nini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kagalaan o mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Tulabreco nga kauban kanyong karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Og niya pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan o mga tikpaminawan? Kini karon inyong gisuon Brother Mario Orlito Chabit magapag-uban karon nining usak taknang matulmanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, aniya pa ang kauban nga ministro magapaila. Kumusta og maayong pagpamina usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RPN DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlaw Domingo kita makig-igsunan alas 12 ngadto sa alauna takda sa kahaponon. Og live usab kita sa Facebook og makita usab kita mga kaigsunan sa YouTube ingon man sa TV5 sa Parasat Cable TV. Og ang programa sa PBC mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLA mabati atong programa dinhi usab sa Toledo DYHR og dinhi usab sa Butong Pinamungahan sa DYRR. Dinhi usab sa Rail Radio sa Surigao City ug dinhi usab sa Radyo Pilipino sa Butuan City, dinhi usab sa City FM dinhi sa Bayugan City doon tay programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Power Radio Valencia City, dinhi sa RMN DXMB Malaybalay City ug dinhi sa Radyo Pilipino dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon doon kita programa. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandera, dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR, Dennis Dipulog, RMN DXDR og sa RPN DXKD Dipulog og dinhi usab sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City mabati usab dinhi sa DXRU Radio Ultra ang atong programa alas 10 ngadto sa alas 11
Takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Dinhi sa Villanueva sa Kabusis Power Radio mabati usab ang atong programa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa B Radio Waikurat FM dinhi sa Balingasag alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga PBC Women's Group nga ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Ug dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Diyan kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Ang mga pagpangumusta sa tanan nga nagasunod sa atong programa labi na sa Facebook Live gikan sa United States of America, gikan sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, USA, nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Brother Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon din sa Santa Elena Prosperidad, Agusan del Sur, Ambrosio Verano and family. Atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos usab nagapatalingog. Tanan nga mga kaigsunan nasulod sa BBC compound. Mayong pagpaminaw diya kaninyo sa akong pamilya, sa akong asawa, si Sinayda, o sa akong mga anak. O garon sa pag-iskot sa tema mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong tungura, Brad Ronnie, Brad Rene, Brad Mario, mga mahal namong tigpaminaw, tungod sa daghan atong mga giatiman, ang atong mga topiko sa mga kaatbang sama sa Iglesia Adventista del Séptimo Día, dili lamang diha kundi aduna sa pag-atiman nato sa sulod gyud sa atoa sa pagtulunan sa PBCM. Sanglit adunay mga gihimo nga propesya ang atong magtutudlo o kanay natuman o gani nagpadagan-dagan o nagpapahigayon si Pedro Sobailo nga kauban nato ni nga ministro sa una, no? Mibulag sa pagtulon ang PBCM kay nagtukod og iyaha. Ining gitawag og Seal of the Living God Church, no? Og ang mga tao nalimbungan tungod kay may mga paghubad-hubad siya sa PBCM nga giangkon na niya ang PBCM sa iya daw na nga kaugalingon na nga ngalan. Kay instead nga ang P o ang B o ang C niya na M, ang matag litra gitawag ang P o Philippine, ang B benevolent, ang C Christian, ang E missionary. Gibutang niya nga ipangkarga niya ang middle name siyang ginikanan, middle name sa iyahang amahan, unya nahimong Pedroso Bailo Kabaktulan Mabilin. Pero sa una, iyan ang giingon kay ang igsuon sa iyang ang igsuon niya nga babae na minyo man og apelyido Mabaylan, iyan ang gihimo nga Pedroso Bailo Kabaktulan Mabaylan. Pero karon mabilin na sa ato pa kung atong hunaon nga ang proper gyud di man may tabo Brad Ron, Brad Rene, Brad Mario nga kung magbutang ta o ngalan nato irambol nato ang atong middle name kay ang atong first name mo nang atong ngalan, ang middle name mo nang apelyido sa atong inahan, ang last name mo nang atong apelyido pero sa iyang kalaki para patuhon ang mga membro sa PBCM kay mangawat pod lugar og mga tao ba ita nig makigsangka ba og argumento harap-harapan tanaw tag musalir ba gihimo na ninon niya nga Pedroso Bailo Kabaktulan Mabaylan ang mga tao pod nga kuan abot nga nung nisunod nga kinahanglan man ang sit up sa founder nato mao man ay ngalan di man na pwedeng usbon unya pag-usab mao na hinunto ang iya mahimong tinod nga usa man na sa mga ministro Bueno. Sa Ebanghelyo ni Master sa wala pa mo pahulay, nag-ingon na siya daan nga kanang Ecclesiastes 1:9
tinuod daw na Brad Ronnie. Tinuod ba na? Tinuod Reverend, o di kalimod labinas mga membros PBCM sa panahon nga mag-ebanghelyo nga atong magtutudlo. Pirmi niyang kutloon kining nakasulat sa Ecclesiastes chapter 1 verse 9. Unsa ba di ay ang nakasulat sa Ecclesiastes 1:9, Brad Ronnie? Og basahon na sa the book nga Tyndale translation nga Biblia og bisan pa sa The Living Bible Reverend nga Biblia gigon kana history merely repeats itself. Ang namaw kaniya ito mamaw pag-usab. Mao ni pirminting kutloon sa atong magtutudlo sa iyang mga pag-ebanghelyo nga matod pa niya kanang Ecclesiastes 1:9 husto ra ba na? Unsa man ang nakasulat nga matod pa ang namao kaniadto mamao ugma. O sa pagpayag ni anak ni Master sa mga membro nga nag-attender kanunay sa Ebanghelyo, ang gipasabot niya na kung unsa ang sa kapanahonan sa kang Kristo, kay nabahin man sa tulo kadakong panahon nga pagpangalagad Badroni ang gihatag ni Master nga doktrina nato. Tinuod. Unang-una sa pagpangalagad sa amahan nga mao si Jehova nga ang iyang katawhan Israel. Sumala sa ikadang Samuel City Jes, kama 24 nga siyang nagtukod niya na. Opisyali nga pangalan, unang hari 1831, Israel ang ngalan. Dayon, sa pag-abot na sa ikadang hugna nga panahon, kaya doon na malagi pag-cut off sa kapanahonan ni Jehova para maipapalusot ang kapanahonan sa atong Ginoong Kristo, mitungha si Kristo. Mo nang ikaduhang pagpangalagad sa ngalan nga pagtulunan, Iglesia. Dayon, aduna may pag-cut off sa kapanahonan para ipalusot ang ikatulong dakong panahon sa pagpangalagad. Mo nang diri na sa Espiritu Santo sa dapit sa atong magtutullo. Mo nang giingon ni Master nga ang panahon nga diha kang Kristo nga adunay mga makita niya na nga kasaysayan nga maibalik sa panahon sa Espiritu Santo diri sa pagtulon ang PBCM sa ang pagdumala. Karon dili malikayan nga pagsusi nato nga kung maghisgutag iglesia sumala sa Biblia, gitawag ka na og iglesia sa panganay, duha ka Biblia ang atong basahon. Pero sa ikaduhang hulad sa King James Version, giingon ka nagkatilingban. Hain mabasa niya na sa Biblia nga ang iglesia gitawag nagkatilingban, brethren, sumala sa Biblia. Anya din Reverend, akong pagbabasahon kinakasulat din rin sa Hebreanon, Kapitulo 12, versikulo 22 ngadto sa 23. Apan kamo na nagpakadool na ngadto sa bukid sa Sion og sa lungsod sa Dios nga buhi, sa langit nun nga Jerusalem, og sa dili maisip nga mga manununda nga nagtigom sa pagsadya og sa katilingban sa mga panganay kinsang mga ngalan na isulat sa talaan didto sa langit og sa usa ka maghukom nga mao ang Dios sa tanan og ngadto sa mga espiritu sa mga taong matarong nga nanghimong hingpit. Sa gibasa ni Brad Rini, mga kaigsonan, nakita nato nga ang nakasulat sa Hebreanon 12, 22 o 23, may nakasulat dinhi nga og sa katilingban sa mga panganay, kinsang mga ngalan nahasulat o nahisulat sa talaan didto sa langit. Kung basahon kini sa ikaduhang hubad, unang hubad sa King James Version, Badrone, nga ang ilhanan sa pinadaya gitawag og bugna. Ang Santiago naman gitawag og kini niyang Jacobo. Sa pagkasulti o pagkasulat na niya na, unsa na ang mga pamahayag diha niya na. Okay rin, basahon na to. Niya tay Biblia nga bugna version. Unang hubad sa King James Version nga sa imo nang giingon ang pinadayag tawag og bugna. Balikon ko pagbasa ang gibasa sa kaubang ministro ang Hebreanon Kapitulo 12 versikulo 22 ngadto sa 23. Ani na nga version, ang bugna version giingon. Apan nahibot kamo sa bukid sa Sion og sa lungsod sa Dios nga buhi, ang langit nun nga Jerusalem og sa dili maisip nga panon sa mga manulunda, ngadto sa tibuok nga katilingban og iglesia sa mga panganay nga nahisulat
nasa langit og sa Dios ang maghuhukom sa tanan og sa mga espiritu sa mga taong matarong nga gihingpit. Busa dinhi nining version Reverend gitin-aw na nga kadtong katilingban sa mga panganay nga diin nahisulat sa talaan dito sa langit ang ilang mga ngalan dinhi gingon nag iglesia sa mga panganay. Oh, kinsa nasulat dito sa langit. Sa to pa ang iglesia nga gitukod ni Kristo, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, nasulat day kana sa langit. Nakaron ang atong susihon, kinsa ba ang nagtukod sa iglesia sa mga panganay? Nga nasulat na dito sa langit, na-record na niya na. Unsa, kinsa ang nagtukod niya na, Brad Mario, sumala sa Biblia? Sumala din ni Reverend sa nakasulat sa Biblia, sa nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 16, versikulo 16, gingon, pag pangumustahay kamo ang usa sa usa, pinaagi sa balaan nga halok, ang tanong mga iglesia ni Kristo nga musta kaninyo, sumala sa pagpahayag, Reverend. Okay no. Giona, nakita nato nga ang question, mga mahal nga tigpaminaw, kinsa ang nagtukod sa iglesia. Gibasa dayon ni Brad Mario ang Roma 16:16 nga matud pa niya, pagpangamustay kamo ang usag-usa pinagi sa balan nga halok, ang tanang mga iglesia ni Kristo nangamusta kanyo. Pag ingog iglesia ni Kristo, ngalan din na sa nagtukod di ay kay lain nga ngalan nga ignon og Seal of the Living God Church. Ang question, balikan ta badron kay iglesia ni Kristo man. Si Kristo ba gyud ang nagtukod niya ng maong iglesia? Ang tubag Reverend nga oo. Motong gibasas ka ubang ministro nga ang katawagan sa iyang gitukod matud pa ni Pablo iglesia ni Kristo. Pero ang nagtukod sa iglesia nganong gitawag iglesia ni Kristo kay ang magtutukod mga atong Ginoong Hesukristo. Niya ang prueba sa Mateo 16:18 akong pagabasahon, gingon sa pagpahayag og sultihan ko ikaw nga ikaw maos Pedro, pahayag sa atong Ginoong Hesukristo kini. Og sa ibabaw nining bato, matud pa, pagatukuron ko ang akong iglesia, og ang magahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Busa, ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, iglesia. Mao ning nahasulat ang mga ngalan nga katungalan mo ng iglesia ni Kristo, nahasulat ang ilang ngalan didto sa langit. Kaya ang nagtukod niya na sa iglesia mao nga atong Ginoong Hesukristo. Nakitaon mo. Kung basahon mo ni ang iglesia sa English sa King James Version, gingon, and I see also unto thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Kung mao, ang nagtukod di ay, o ang original sa pulo nga church nga migawas ka na, o kon iglesia, gikan ni Kristo kay siya'y nagtukod. Busa, kung tawagon na ang gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo katong church, I will build my church, Church of Christ, in Romans chapter 16 verse 16. Dili di ay Seal of the Living God Church. Karon, para ipakita nato nga doon na tayo tumong niini kay ang namao kaniadto mamao ugma nga kining gibuhat ni Pedroso Bailo, dedicated ni ngadto kaniya kining among topiko nga mo sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo doon na usay milusot diha nga mga taong manglimbong sa mga tinun-an ni Kristo, pero giusisa-usa nato kay pag-ingon niya nga Seal of the Living God Church, kini ba giparisto niya Brad Rone, doon na ba tayo dokumento niya ni? Ano na Reverend, og atong ipakita, no, atong ipa-focus sa ato ang kamera ang kining certificate nga gi-issue ni Pedroso Bailo sa usa sa mahimong membro, og ato pong masayran din hidayon kung kanus-a natukod kining maong pagtulunan nga iya po din giparehistro sa SEC kon sa Securities and Exchange Commission. Ya, ito ipakita oh. Kini, akong basahon din ang unod nini mga kaigsunan. Okay, nakuha nato na nga dokumento Berdron kay si Fredo Quiapo, usa ka chapter president
nalingla og nalipat. Hopefully nga pag pahayag na to, matinud-ano na siya nga nakasabot. Manghinaot lang ta nga dili kibali ingnon ta nga gilipat kita nga mga ministro, pero mao nga atong maipahayag kung kano saan natukod o narehisto kining dokumento nga gitawag kini og Certificate of Life Membership, Bradron eh. Okay niya, atong basahon Reb, ang unod nini kinatibukan nga unod o hinaot nga mga membros PBCM nga naminaw karon haron atong masayran kung unsay kalaki nga gibuhat niining kanhi membros PBCM, kanhi pod nga usa ka ministro Pedroso Bailo. Seal of the Living God Church is LGC Incorporated. SIC registration number CN 200428566. Address Kalawag, Balingasag, Misamis Oriental. Central Office of the Orient Hilltop Training Center. Pero sa una ni pagbiya niya nga nagpatuto na dito ni Villanueva, Katipunan. Onya kay wa man siguro nagkasinabot dito Katipunan, nakabalhin din ni Balingasag. Kalawag, Balingasag. Gingon dayon. To all whom this presents may come greetings. Sa ni Chapter President, no? This is to certify that Alfredo El Quiapo Sr. with ID number 05838, book number 18, page number 860 has known the life-giving gospel and doctrines of the Holy Spirit. Naisitas John chapter 4 verse 23 hanggang 24. 1 Peter chapter 1 verse 12 has received the soul-saving sacraments and has become a true accredited bona fide member of the Cell of the Living God Church is LGC Incorporated. The only church the Lord will save. Revelation chapter 7 verse 2 and 3. Revelation 9 chapter 9 verse 3 and 4. The sealed 144 servants of God and the people be made fellow heirs. Galatians chapter 4 verse 7. And partakers of the promises. Ephesians chapter 1 verse 13 and Ephesians chapter 6 verse 17. Hebrews chapter 10 verse 15 to 16 and ikaduhang and 2 Timothy chapter 2 verse 19 and Jude chapter 1 verse 20, which was organized and registered in the Securities and Exchange Commission, Romans 13:1 of the Republic of the Philippines on July 20 or 2004. Maning data, July 20, 2004 with July 30, 2004. With the certificate of the registration number CN 200428566, John chapter 16 verse 13, Romans chapter 7 verse 6, and Romans chapter 10 verse 2, 1 Peter chapter 1 verse 20 to 21. Therefore, he is hereby awarded this certificate of life membership. Given this third day of December 2020, at the Central Office of the Orient Hilltop Training Center, Kalawag, Balingasag, Misamis Oriental, Mindanao, Philippines, gipirmahan Most Reverend Monsignor Pedroso Bailo, Supreme Bishop, President, and Founder. O di nakita nato. Tiamo nga kung atong kwintahon, Bradron, ang pagpahulay sa atong magtutudlo, no? September 26, 2004. Samtang pagkarehistro sa iyang pundok nga gisugdan na niya nga naglain siya sa sekreto sa pagparehistro July 30, 2004. Sa ato panapang atong magtutudlo, Reverend, kay mga 2 months before lugar si Master ni Paulay na nagparehistro na sa Pedrosos iyang pundok nga Seal of the Living God Church. O niya, ang mga sitas niya puros man ni sa PBCM. Tinoon. Kay lagi iyabang awaton. Unya, ang katawanan, mga mahal nga tigpaminaw, labi na sa mga kaigsunan nga nalingla, una-huna agodo, the only church the Lord will save. Mao lamang kuno kini ang iglesia nga luwason sa Ginoo. Kung susihon ta sa Biblia kinsa kanang Ginoo, bradrene, atong tan-awon sumala sa pangutana nga gipangutana ko ikaw kinsa kining Ginoo, ato lang gikuha diri nga the only church the Lord will save. Kinsa ning Lord?
Ang kanang Lord Reverend o Ginoo mo kanang atong Ginoong Hesukristo sumala dinhi sa Juan kapitulo 13 versikulo 13 nagatawag kamo kanako nga magtutudlo o Ginoo ug husto kamo kay mao man kanako. Unya, pag-ingog, the only church the Lord will save. Sa to pa, kini nga iglesia, ang Ginoo nga si Kristo may mula sa ani, si Kristo di ay nagtukod. Una-una, argo ng panglimbong, mga malamong tigpaminaw, naanata sa Espiritu Santo. Nangawat og mga sita sa Espiritu Santo, nakabalik. Nakabalik dito sa Ginoo. Unya, nakabalik ang iglesia, kay iglesia ng church. O tanawa. Namo na diha, nga ato ning gipahayag para dili malimbungan ang mga katawhan. Pero may masabtan nga sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, ang mga tinun-an ni Kristo adunay mga muilog niya na mukuha o magsultig mga binalitad aron birahon ang mga tinun-an. Mo nang gingog ang namaw kaniadto mamao ugma history merely repeats itself nga makita sa panahon kang Kristo nga dunay namira sa mga tinun-an ni Kristo sa panahon pod karon sa Espiritu Santo doon na po'y muhimo sa pagpamira. Hain kini mabasa sumala sa Biblia ug ang priba niya na Brad Mario sumala sa nakasulat. Dinhi mabasa Reverend Dines nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 20 bersikulo 30 Gikan sugod 29. Ang dinhi Santa o Reverend gingon sa pagpahayag. Ato ni balo nga magagikan nagani ako pagasudlon kamo mabangis nga mga lubo nga dili maluoy sa panon o gikan ragayod kaninyo adunay managpanibog nga mga tao managpanibog nga mga tao nga magasultig mga binalitad aron balikig basa managpanindog. oo giingon ini manindog nga mga tao nga managsultig mga binalitad aron sa pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. Sa atong klarohon kay kanang lahi naman ang musibog katong makuha diha niya na, pero pag basahon nato clearly mga kaigsonan gingon na ako nahibalo matod pa ni Apostol Pablo nga sa makagikan na gani ako. O atong hinay-hinayon para masulod ba, para makuha nato unsaon pagbasa diha og nagsunod mo sa akong gibasa. Sa makagikan na gani ako pagasudlon kamog mabangis nga mga lubo nga dili maluoy sa panon. Adres kinis ni Apostol Pablo sa kauban niyang mga kauban diya sa maong iglesia. O gikan ragayod kaninyo sa lain bang pundok dili. O gikan ragayod kaninyo adunay managpanindog nga mga tao nga magasultig mga binalitan aron sa pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. Di birahon ang mga tinun-an aron maadto na kanila, pero kining mosulod niya na nga mga taong managpanindog magsulti nagbinalitad aron mo bira mo nang dili kita angay ug naapa kita karon sa panon kang Kristo. Dili ta magpabira, mga kaigsonan. Karon kay naman ta sa PBCM, kung naay mamira diha sa sugo-sugoon ni Pedro, dili ta magpabira. Manay buti pasabot nakita nato nga ni atong panahon kang Kristo, doon na di ay mga tao nga makita rin diya sa sulod, nga mga taong magsultig binalitad nga mga butang aron birahon ang mga tinun-an para pasundon sa ilang mga binalitad nga mga sistema. Karon, kanang mga matanga nga namira, nagpadaog ba sila si Apostol Pablo niya na Brad Rene? O unsay tawag niya ng mga namira? Wala agad sila nagpadaog sila ng Apostol Pablo Reverend o kini sila mga tao kini sila nga mga mini. Atong pagbasahon ng nakasulat din sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 4 ngadto sa 5. Apan tungod sa mga igsoong mini nga gipasulod sa hilom o mihot aron sa pagpanid sa atong kagawasan nga naato diha kang Kristo Jesus aron sa pagdaldal kanato ngadto sa kaulipnan. Kanila wala kami magpadaog bisag makadiyot na lang aron ang kamaturan sa maayong balita magapabilin alang kaninyo. Sa Biblia kadto di ay
mga namira sa mga tinun-an nga nisunod para mosunod sila sa mga taong makita ra diya sa sulod sa pagtulunan nga mga taong nagsultig binalitan nga butang. Sa gibasa ni Brad Rene, gitawag na ni Apostol Pablo nga apan tungod sa mga igsoong mini nga gipasulod sa hilom og miyuhot daw aron sa pagpaniid sa atong kagawasan nga nato diya kang Kristo. Kung unsa di itong kagawasan nga gipadayag o doktrina nga matang nga kagawasan diya kang Kristo, mauputoy ilang gipanid-an ba? Ila lugang sistema nga awaton. Pero matod pa ni Apostol Pablo kanila atong mga mini nga mga igsoon, wala kami magpadaog bisan makadiyot na lang aron ang kamaturan sa may balita magapabilin alang kaninyo. Busa, in the same way, sa panahon sa Espiritu Santo, kami nga mga ministro, dili gyud pud mi magpadaog niya ng pagpayuhot ni Pedroso Bailo. Ha? Apelido pa lang daan Bailo. Ang Ingleso ng Bailo, change. Di nag-change na. Nasa Biblia, kung ato ng atuan, wala ra bay laing mo change sa mga kamaturan di sa Dios. Maura ba ang yawa o bitin mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan? Dalikyatan sa nato, Brad Ronnie, ang kasaysayan sa mga linalang nga gibuhat sa Dios sama sa tao nga iyang gilalang. Dinhi sa Henesis kapitulo 3, kapitulo 2, versikulo 16 ngadto sa 17, pero isugod ko lang sa 15 nagingon. O gikuha niyo ba nga Dios ang tao? O gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bandayan? Og siyo ba nga Dios nagsugo sa tao katong iyang gibutang sa Eden nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo og sa dautan dili ka magkaon ini, kay sa adlaw nga mukaon ka nini mamatay ka gyud. Ipasidan-an sa Dios ang iyang mga binuhat nga si Adan og si Eva nga kanang kahoy nga naa sa tanaman sa Eden, dili ninyo na pagkaunon. Kay sa panahon o adlaw nga mukaon ka niya na, mamatay ka gyud. Pero makakaon mo sa tanan nga kahoy, gawas lang kanang naa sa tanaman sa Eden. Kini ba, kining pahayaga sa Dios nga, kung mukaon mo, mamatay ka mo, gi-change ba ning istorya sa bitin nga mo ang yawa, Bradon? Gi-change, Reverend, nga kanang change English man na og sa Bisaya Bailo or change. Gi-change oy kay mao man ay trabaho sa kining yawa nga magtutuis gyud sa kamaturan. Ang Dios nagsulti ngadtong Adan ug Iba nga kun mukaon sila ni anang gidili nga pagkaon nga nas tanaman mamatay, pero gi-change sa yawa niunong yawa dili mo mamatay. Mao nay pag-change pero iba basahon nako. Sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 4 nga akong pagbasa gingon. Karon ang bitin malalangon labi pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Og nag-ingon siya sa babae katong bitin, di ay nag-ingon ang Dios dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Og ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, mingon ang Dios dili kamo magkaon niya na, bisan maghikap niya na aron kamo dili mamatay. Mo na pagsubay sa babae nga si Adan o si Iba nga ginstruksyonan sa Dios na dili sila ipagkaon. Kay kung mukaon sila kanang naas taliwala sa tanaman, mamatay man daw sila, pero unsay pag-change, pagbaylo nining yawa nga morning bitin, kay kining bitin yawa man ni nas 4. Og ang bitin miingon sa babae, dili gayod kamo mamatay. Busa ilisdan ba ang tinuod? Ang tinuod dili na mahimong tinuod kay ilisdan. Busa kung giingon man sa atong magtutulo nga ang namaw kanito sa panon kang Kristo mamaugma, history merely repeats itself, makita sa panon sa Espiritu Santo. Kung ang ato pagyuding atuan pa ang kaniadto sa panahon pa sa pa ang atong Ginoong Kristo, brethren, ang makita na diay nato
kay ang bitin mauman na ang yawa Brad Ron Tino- sa Biblia ato sa pribahan nga Okay. ang bitin mao na ang yawa sumala sa Biblia. Okay niya, pribahan nato din sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 9 gingon, o gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan nga ginganlag yawa og Satanas, ang maglilimbong sa tibok kalibutan, siya gitambog sa yuta ug ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. O kining giingon nga gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, og kini siya mao maning gipasabot nga bitin, gitawag ni siya yawa og Satanas. Okay, kung basahon na sa Biblia nga Katoliko, may imprimatur Julio Cardinal Rosales, may balita Biblia, gitang mayayungan sa mga protestante o mga Katoliko nga eskwela sa Biblia, kanang dakong dragon nga serpente, gitawag nagbitin. Kay ang bitin o ang yawa, baka kon man na. Sumala sa Juan 8:44. Kung atong iadto nga sa panahon nga kung butangan nato ning yawa brethren kay hingusab man mo change man na dayon is Pedroso sa panahon pa sa kang iba kang Adan brethren Ay, kay si tungod Pedroso change. Censo na naman sa iyang pangalan palang daan Baylod Censo, makita na nato nga sa unang panahon na nga mga taras di ay sa tao nga maglilimbong. Karon atong adtuan kini bang gisgutan ni Apostol Pablo nga mga igsuon nga mini aduna bay ilang mga pagbugno niya na o aduna bay ilang gisgutan nga kay wala man gid sila magpadaog niya na sumala sa Biblia Brad Mario. Oo, Doon na bay Reverend. ilang mga pagliso-liso mo sa kita pod sa atong panahon mahal liso-liso pod kita. Oo, Reverend, din sa pagpahayag sa ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 11 sa iyang bersikulo 26 giingon sa pagpahayag, sa masubsob nga panaw nahimutang ako sa katalagman, sa mga suba, sa katalagman gumikan sa mga tulisan, sa katalagman gumikan sa akong mga tagilumsod, katalagman gumikan sa mga hintel, katalagman sa syudad, katalagman sa kaawa-awan, katalagman sa kadagatan, katalagman gumikan sa mga igsoong mini. Sumala sa pagpahayag, Reverend. Sa Biblia katong gibasa ni Brad Rini nga mga igsoon nga mini nga wa gyud daw sila magpadaog ni sukol gyud sila. Gitawag kini katalagman sa mga igsoon nga mini. Nganong gitawag na sila katalagman? Ikaw mutuo ka niya na mini man na di ay katalagman ang imong mahiaguman niya na. Busa gitawag na sila og mga katalagman sa igsoong mini. Busa si Apostol Pablo nahadlok siya nga basig ang mga kaigsuonan malimbungan sama sa kang iba nga nalimbungan sa bitin, nahadlok siya nga basig malimbungan pud sila niini sa ilang kapanahonan ang iyang makauban. Busa naningkamot sila nga sila magpadaog, ila kanang gipasabot ang mga tao aron dili mahitumpawak sa mga gitawag og igsoong mini. Og si Apostol Pablo niya na may kaugalingong pagtawag nila. Unsay puriba niya nang akong gisulti, brethren? Okay niya, basahon ko ang ibasa sa kaubang ministro Reverend, ang bersikulo 26 man sa ikaduhang Korinto kapitulo 11. Akong ipaibabaw sa bersikulo 3 sa kapitulo 11 gyapon sa ikaduhang Korinto niya. Ikaman ako pagbasa sa bersikulo 12 ngadto 15 para makuha nato kung unsa ginabuhat pod nilang Pablo ani. Nya katong gingog katalagman sa mga igsong mini, mao ni usa nga ilang gikabalak-an sa unang panahon Reb. Og unsa po'y tawag niya na? Yeah. Ingon ini nga itong mabasa, panahadlok ako nga maingon nga si Iba hinglimbungan sa bitin pinagis lipat-lipat niini ang inyong mga panghuna-huna address niya ni nga tos iyang mga masig ka magtotoo ang inyong mga panghuna-huna pagapahisalagon gikan sa maminatud-on og putli nga pagkamahinalaron kang Kristo. Mapos tagkadiyot, brethren. Matinaw nga si Apostol Pablo nahadlok nga sama kang iba unya ang may tabo nga nalimbungan sa bitin pinagi sa lipat-lipat niini. Ingon si Apostol Pablo pinagi sa bitin nga hinglimbungan, maingon nga si iba hinglimbungan sa bitin pinagi sa lipat-lipat nini ang inyong mga panghuna-huna pagapahisalaagon gikan sa mga minatud-on og putli nga pagkamahinalaron kang Kristo. Kay sa ilang panon si Kristo man basig malingla sila, busa nahadlok si Apostol Pablo basig malimbungan, busa unsay ilang gibuhat yan ang limbungan o unsay tawag atong mga
Limbungaros, Badron. Okay, atong ipadayon pagbasa rin, aninas, versikulo 12 ngadto sa versikulo 15 sa mao gyapong kapitulo 11 sa ikaduhang Korinto. Og ang akong ginabuhat karon, pahayag ni Pablo, akong padayunan sa pagbuhat aron akong maputol ang kahigayunan sa mga taong naninguha sa kahigayunan sa pagpakita sa ilang kaugalingon nga mahisama kanamo labot sa mga buta nga ilang ginapasigarbo. So muhimo day si Pablo sa pagputol niadtong mga tao nga maghimo og lipat-lipat, maghimog paglimbong nga matud pa ni Pablo gusto to silang mahisama sa katungdanan o kining mga posisyon nila ni apostol nga si Pablo. Unsay tawag niya adto? Nilang mga tawhan lang naghimog lipat-lipat. Kaya ang maong mga tao mao'y mga apostolis nga mini. Niyan ang gawas na apostolis nga mini nga matud pa mga magbubuhat nga malimbungon nga nagatakuban sa ilang kaugalingon ingon nga mga apostolis ni Kristo. Og kini dili hinoon ni kahibulong kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayag. Bosa dili kahibulong kun ang iyang mga sulugon magatakuban usab sa ilang kaugalingon ingon nga mga ministro sa pagkamatarong ang ilang dangatan mahisibo raw niya sa ilang mga binuhatan. O mo ni atong nakita, gitawag na inig mga igsuon nga mga mini, mga apostolis nga mini. Pero matod pa ni Apostol Pablo, iyang gipadayon daw ang iyang pagbuhat aron maputol niya ang kahigayonan sa mga taong naninguha sa kahigayonan sa pagpakita sa ilang kaugalingon nga mahisama lugar nila. Mo nang ningon si Apostol Pablo nga wa sila magpadaog niining sistema sa ilang mga kontra. Mo nang nahadlok sila nga malimbungan unya ang mga tinun-an. Busa mo ni nga bisan asa sila liso adunay ilang gikadlukan sa sulod kay ang pagkadlok nila sa sulod nga basin og malimbungan. Hay nang priba ni Brad Rene sumala sa Biblia. Aniya ang prueba din ni Reverend din sa ikaduhang Korinto kapitulo 7 versikulo 5 kay bisan sa amo ng paggidangat sa Macedonia ang among mga lawas wala makakaplag og pahulay hinunuwa ginasakit kini bisan asa kay miliso pakigbugno sa gawas ug hadlok sa sulod. O di nakita nato nga nag-ingon si Apostol Pablo nga sa gibasa ni Brother Rini katinaw nga ang history mabalik yun. History merely repeats itself nga sa panahon kang Kristo makita pod sa kapanahonan sa Espiritu Santo. Nag-ingon ko din yo kay bisan sa amo ng paghidangat sa Macedonia ang among mga lawas wala makakaplag og pahulay. Hinunuag gisakit kini bisan asa kami liso. Sa ato pa kung aris likod makaliso sila, aris atubang mahaliso, mahawalang dapit o mahatuo. Tungod kay adunay ilang gibuhat nga pakigbugno sa gawas. Ug aduna sila'y pagkadlok sa sulod. Nga ang pagkadlok sa sulod, mo'y ilang giingon. Nga nahadlok ako basin og sama kang iba nga malimbungan sa bitin. Malimbungan po tong mga katauhan o kauban ni Apostol Pablo Busa. Adunay ilang pagpakigbugno nga gibuhat. Bugno sa gawas. Ato pa, bisag asa sila liso, napod sa sulod nga kauban, og napoy dili kauban kay kanang wala pa mamimbro, naaman na sa gawas. Mo na nga ila pong bulaton ang pakigbugno. Mo nang dili kalikayan, mga mahal na mong tigpaminaw nga, dunay mubugno namo, mubugno pud mi sama sa 70 Adventist. O, pakigbugno sa gawas ni nga mo Pero doon na po'y among giatiman sa sulod, sama kang Pedro Subaylo nga, gipang-change na niya ang mga prinsipyo ni Master, nagdugang-dugang na siya, o matod pa niya sa iyang pahayag para maluwas ang tao. The only church the Lord will save. Hain man, ang seal of the living God church. Mora kuno na sila ang maluwas. Pero may timan-an nato nga si Kristo mao ang nagtukod sa iglesia. Pero si Master Brad Ronnie, gipropesiya bagyod ni Master o gipakita niya nga daan pa sa unang panahon pinagi sa atong balaod sa misyon nato tingali pong i-focus pinagi Brad Ron. Okay, atong yung technician atong ipapokus ang ato ang basahon sa kamera para makita sa mga viewer. Nga gipropesya na una sulat na niini nga basahon no? Nga mauna ang usa sa buhaton sa mga mupasalaag diha sa pagtulon ang PBC nga naila nato usa na si Pedroso
Pedroso Chains o Baylo. Okay. So atong basahon Reverend, balaod sa misyon para sa mga kasayuran sa mga naminaw, labi na sa mga kaigsuonan sa pagtuo nga na ay mga pagtabok dito sa kang Pedroso Baylo. Mao ni inyo ang dapat mahibaluan nga gipropesiadaan sa atong magtutudlo kini. Nakasulat kini sa pahina 25 ngadto sa 26, nasudlan man kini sa mga balaod. Balaod numero 1 ngadto sa balaod numero 15, gipakanaog kini nga balaod sa mga balaod sa first 13 nga gipakanaog ngadto sa tanan nga mga misyonaryo ug misyonarya ug mga membro mga balaod sa misyon. Pahina 25-26 balaod numero 13. Gingon, kinahanglan ng pagtuo nga malig-on dili magpatintal sa mga tinuuhan nga yawanon. Mo nay pahayag ni Master atong magtutudlo. Kung gusto kang makasiguro nga dili ka malaang sa imong pagtuo og matintal sa tinuuhan nga yawanon, ipunting lamang pagsiguro ang imong kagulingon diha kang Master og wala nay lain. Kay kung mulingi ka pa ni bisan kinsa, bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo, may kahigayonan nga malingla ka og malipat sa pagtuo. Address na, mapustag ka dito Bradron, sa di man ni motiwasyon pagbasa. Gi-address na ni Master nga, kung mulingi kuno ka sa igsuon mo sa pagtuo, kay nagdala ra man nagtinuhan nga yawanon, busa ipapokus lamang ang imong kagundi kang Master, wa nay lain. Kay kung lingion pa nimo ng igsuon sa pagtuo, may kahigayonan daw ka, nga malipat ka og maligla sa pagtuo. Yan ang igsuon. Na karon kauban nato nga ministro ni Pedroso na karon ang pangutana naglain atong susiyon unsa di gipakita gisuportaran ba ni Master diha sa mga basahon Bradron sa Biblia nga usa sa kalihukan na natuman gining gibuhat karon ni Pedroso Baylo. Adunay gisuporta nga itong magtutudlo, Reverend, nga tekstos Biblia, ug mao kining mabasa sa Jeremias Kapitulo 5, versikulo 26, gingon, kay sa taliwala sa akong katawhan, pahayag sa Dios nara daw sa taliwala sa iyang katawhan. Kay gisuportan man ni Master para sa pagtulon ang PBCM. Sa ato pa, sa PBCM diha makita. Kung kato lugar nga i-translate. Kay sa taliwala sa akong katawhan, igakita ang daotang mga tao. Sa ato pa, taliwala sa katawan sa Dios diha kang Master. PBCM. Iya mang gisuportaran, makita ang daotang tao. Okay. Pero tungod kay na sa taliwala, di itanan na ba mga membro sa PBCM na himong daotan Bradron? Adili pod kay Kinsa may daotan diha niya na? niya ato ipadayon sa pagbasa kini. Sila na nagbantay ingon sa mga ngayam. Katong kung balikan ta ang portion Bradron sinugdanan. Okay, kay sa taliwala sa akong katawhan igakita ang daotang mga tao. Trabaho nila, Sila na nagbantay ingon sa mga ngayam. unsa pa? Nga na naghati, sila nagbutang og usa ka litag, dayon sila mudakop og mga tao. Di natuman nimo Pedroso Baylong, madakop kag mga tao. Si Master ba, ikaw ba'y original nga nagtukod og pagtulunan niya na membro ang mga tao diya nimo? Unya ikaw ba'y nagpasidian diya niya na aron makita mi nga kami di ay dautan diya sa imong pagtulunan. Ikaw mo'y dautan sa propesya ni Master diri sa pagtulunan sa PBCM. Kay ngano, naipriba na to, Bradron. Nga kini si Pedroso Baylo, sa dihang gisugo ni siya sa pagmisyon, kay misyonaryo man ang tawag nato, ingon nga mga ministro, Bradron. Tinuod. Gisugo ni siya sa pagmisyon dito sa dapit sa dapitan. Nga kung kiron si Pilimon Riam Bonanza, ang founder sa The Kingdom of God, nga karon gani padan atong enkwentro sa atong programa sa dipulog sa DXKD o sa DXDR RMN o ang RPN DXKD. Unya sa wala pa ta makaprograma diya niya na ang gisugo ni si Pedroso pag mission dito pero onsay kay patay naman ron si Pilimon Riam Bonanza Bradron. Unsay kalaki ni Pedroso Baylo, uban siyang kauban, ug siya man tingali nagbuot pagpangalan niya na. Nakabantay si Pilimon Riam Bonanza nga nakaabot siya iyan ang gideklarar. Nga nakaabot siya sa PBCM kay uban siya ni Pedroso kay kini sa Pedroso nagpatuo daw ni siya nga siya si Hesukristo. Nakita mo na? Mo di nga giimingan niya nga iyang kwaon ang church mo nang gitawag og Seal of the Living God Church pero diya sa Biblia sa Mateo 16
18, nagiyon si Kristo, I will build my church. I will see and I see also unto thee, thou art Peter. Ingon ni Kristo, thou art Peter, ikaw mo si Pedro. And upon this rock, og sa ibabaw nining bato, I will build my church. Pangalan sa church nga gibuild ni Kristo sa Roman chapter 16 verse 16, nag-ingon, Church of Christ, ang seal of the living God Church, which was organized and registered on July 30, 2004. Tanawa ha? Sa pagsusi na to, giingon din niya, the only church the Lord will save. Nakaroon. Unsay priba nga nagpatuog Hesus Kristo. Niya, inyong pamatian, mga malamong tigpaminaw, ang nakuha namo nga YouTube. Sa YouTube ni nakuha, Ebanghelyo o Wali ni Pilimon, Riambonanza. Ya, atong patalinghugan o inyong patalinghugan. Kaya may oxygen na oxidizer mo ng oxygen. Oxidize mo na, usunog mo na. May labing sikreto na kung itudlo kaninyo. Wala niya sa mga pastor. Binatan lang lang sa pagniyon niyo. Wala kani. Wala kani kalama dito man ko. Nakanta lang balik sa ilaw. Kaya gidala man ko dito ng Pedroso. Kaya si Pedroso nag-play man ito na siya si Kristo. Wala iyang kauban mo pagsuruan. Wala ko nga iyang kauban. Mo pagsuruan na Bautista. Di nakita nato, nag-claim daw ni si Pedroso, bago gisugo, nga di mauman ang sistema sa pagsugo, kay naman si Espiritu Santo na ta. Iya may nung gipamatuod nga siya maos Kristo, uban kuno siyang kauban nga si Juan. Juan kumaling man na. Maupod kuno si Juan Bautista, kay wa pa mo tunga si Kristo sa kalibutan, nag-una man sa pagkatao si Juan Bautista, nga si Juan Bautista mo'y nagtudlo sa kang Kristo. Siya kuno si Kristo. Wa ba i-change? Di, sakto ginang imong apelido nga gi-change po nimo instead nga ang proper yap kung middle name nimo sa imong mama ang Kabaktulan, ana unta Pedroso Kabaktulan Baylo. Pero imong yung gibaylo ba para kawato nimo ang PBCM nga Pedroso Baylo Kabaktulan mabilin. Wa na gyud hinoy mabilin sa PBCM kay family cycle na ang iyang gigamit, brodron. Tinood ka na, Reverend. Family circle na. Niya kadua. Family circle. Dili na nahog sa usa ka tawo na. Kaya ano, gi-appeal man nimo Pedroso ang middle name sa imong amahan. Na day taong identity sa tao. Appealan pa nimo ang middle name sa imong amahan. Wala Ngadto na. sa iyang inahan. Sa to pa, ang PBCM na pamilya na nila. Oo. Murabag, gihuna-huna niya nga pareha sa panahon kang Nuwi nga pamilya ra. Sinuwi ra og ang asawa ug ang mga bata ug asawa sa mga bata nga nakasulod sa arka. Maumura na luwas. Na niya pa mga mahal mong tigpaminaw ang kalimbungan basta masudlan ta og sakit man pamalandungon badron, pero ang bulaton sa yawa mo atong giingon nga bakakon ba kay ang yawa mo change man ginag sistema niya ang si Edito Saltaren motubag niini mga kaigsunan kay ngano mga mahal nga tigpaminaw kini si Edito Saltaren membro ni nya maintenance man ni siya diha sa balay ni Pedroso kay panday man po ni madaot do na gani di prinsya siyang balay kwaon din niya si Edito, pero gisugdan niya ni pagpahayag si Edito nga mahitungod sa iyang ngalan nga gi-change niya ba gitagaan pod gihatagan niya kahulugan ang iyang ngalan ato lang pamation badron. Okay, Rev. Niya inyong patalinghugan. Mga kaigsunan niya karon ato mga kaigsunan niya karon ato pamation si Edito Saltaren din nakasinati siya nga sa dugay ng panahon ni si Pedroso Baylo naglain na gikan sa pagtulon ang PBCM nagtukod sa Seal of the Living God Church. Sa wa pa ni siya magtukod niya na aduna na iyang gihimong pagpatutuo sa iyang kaugalingon ang ato pamation si Edito Saltaren siyang kasanitian
maytod kang Pedroso bahin sa pagpatuo sa iyang dapit. Ako diya si dito saltaren nga maintenance sa balay ni Pedroso Bailo. Adto mga tuiga sa 2003 mo gini yang gisulti uban sa daghan po nakadunggan ni pero dili sa nako makokit sa ni mga tawana. Unya na pamatuod siya nga ang iyang plano nga magtukod siya pundok kay dinhi kuno sa sulod sa compound walay tao nga nakaila daw niya may pakuno sa gawas kay tinawod siya inaminan lamis mga panahon sa kahaponon mo giilahang paghimo sa paghubad sa mga paghubad sa mga simbolo gani ang iyang kauban si Rosal si Juan nga kumaling o uban pang iyang mga kauban gani ako niyanyo nga mapil sa ko karon ko may balo ugon sa poy kuan ba mabalan po kung sa ilang ipanghubad yan usan nga ko naibalan sa iyang pangalan nga iyang pangalan nga Pedroso so kining iyang pangalan diya kining gibuak-buak atong sugdon siyang sinugdanan siyang pangalan nga Pid ang Pid daw sama sa gingon nga kung Pid kuno binayran na daan so ang Ros nagpamatuod sa usa kuno ka bulak ang katapusan siyang pangalan nga so nga makita nga mao daw siya. So anong mga tuiga sa 2003 pa kana iyahang pamulong. Gani iya ganing giapil ang ngalan sa pagtulunan nga PBCM nga tinuko ni Master Tomas yung Senior nga iubad niya sa iyang pangalan uban sa middle name sa iyang amahan og inahan. Ang PBCM Pedroso ang B, Bailo, ang C, Kabaktulan, o ang M, Mabilin. Gani, nagtong mga nangagigani mga katuwigan, sa linya pa ito mga 96 siguro, padong sa 99, Ebanghelyo na ni Master nga, ayaw mo kumpiyansa ni Pedroso, kaya kini mabot ang panahon nga kini magpatuo-tuo. Di nakita na to, gipropesya na din ni Master. Gibuhatan banig basahon badron nga magpatutuo gini si Pedroso. Gipang-ilis na ang PBCM nga Pedroso, Bailo, Kabaktulan, Mabilin sa una, gitawag na niya Mabaylan kay ang igsoon niya nga magulang ang bana apelyido kay Mabaylan man. Gingon na daw niya Pedroso, Bailo, Kabaktulan kay middle name man na niya pero naon sa bang nahimo namang last name unya Mabaylan nausab man lagi ang una-una kay Bailugod na change na pod Mabilin siya adto nako ni sa akong kuan amahan og sa akong inahan kay kato sampig raman tong Mabaylan nila kay bana man to siyang igsuon o tanawara na change na pero sa mga ebanghelyo ni Master Badron nga nabuhatan og libro katubang gisulti ni Edito Saltaren nga moabot ang panahon nga magpatutuo o magtukod na siya migawas ba gyapon sa baba ni Master o nabuhatan bagbasahon ba doon? Nabuhatan gyapon David no kato gyapon i-focus at teknisyan ang atong kuan, ang atong basahon para makita gyapon sa mga viewer nga kining maong basahon na dinhi nasulat ang mga ebanghelyo ni Master takdo sa gisulti sa igsoon sa pagtuo Edito Saltaren nga matud pa ay mo kumpiyansang Pedroso kay magpatuo-tuo na. Di basahon ako. Ha? Mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Iño Sr. Pahina 59 Biribirin unya diri sa numero 170 nga mga pamahayag sa pahina 59. di na sa pahina na lang 19 Bradron. 19 ta dito. Pahina 19 kay nagkuha man ta sa sistema nga pahina 30 59 sa 170 kay pagpriba ni sa takdo sa sulti ni Edito Saltaren gingon kay daghan man ni dunay panahon nga si Pedroso, Bailo og si Juan Kumaling gipapusasan sa to pag katumbas gapos ni kay pusas man ni Master og gipapriso sa palasyo og gisunugan pa si Pedroso, Bailo og bisti sa pagkapari
tungod kay nalangtaw na ni Master ang sangkuan nga magpatuo-tuo. Oh, tanawa. tanang mga membro sa PBC, sayod mo nga gipapusasan na ni Master, pusasan magugkag tarong na dinha sa pahina 19 Bradron sa mabasa nato sa 129 kay ginumerohan man ang pulong ngadto sa 130 unsay nakasulat diya? Sa pahina 19. Oh, pahina 19. Okay niya. Unya ang basahon din nato ang 129 ngadto sa paingon sa 130. Okay, 129 nga pahina, Reverend, 19 nga pahina, 129 nga to 130. Ang pagbasa. Wala siguro ni pahina 19, Reverend, kaya ang 19 din nasa 129. So, arita siguro mo pakli sa laing pahina, aron makuha na to ang 129 nga to 130. Okay, okay. Okay, niya. Atong tanawon din ni mga kaigsunan sa gipahayag gingon. At atong tiyagaan sa Brado, Okay. no? Para makita nato nga pahina di ay 16 Bradron. Okay, 16. So, nabaliktad lang ang 9. 129. Okay, niya. 29 nga to 30. Pahina pagbasa. 16. Oo. Gingon. Aloy, kaya mo ni gamiton ni Master sa una sa iyang pagtawag. Mao'y iyang itawag sa mga tao. O tao, ayaw pag hapit-hapit sa balay ni Pedro Subaylo. Diretso sa paglakaw, kay magtukod ra ba na siya og pundok. Sugo ni Master ngadto kang Francisco Rosal kanitong tuig 1998. Na magtukod daw og pundok, unya matod pa magpatutuo. Busa mga kaigsonan nga membro sa PBC, ato nang nakita, bisag unsa na lay ang gamiton ba patuog Hesukristo. Una, na naman ta sa Espiritu Santo, unya ang katumanan sa Espiritu Santo sa atong doktrina si Master man. Ikaw lugar Pedroso nagsaan ni Master na nganong naaman ka? Ngang doktrina sa PBC, wala naman ingon man si Kristo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Sumala sa Matthew 23:39 na nganong naaman ka dadon pa nimo ang pagka-Kristo kay ang puli ni Kristo og ikaw mas Kristo ang puli ni mos Master na nganong na membro makas PBC unya karon nalarag lang hinoon og matod pa nila siya nahungog na mong guna Reverend mo na nga magbantay ta sa mga hungog mga igsunan nga dili ta magpalingla tuyo lamang namo nga dili ta malipat busa gitagaan namo pagtagad kay matod pa ni Apostol Pablo sa gibasa ganina ni Badrini ang ikaduhang Korinto 7:5 nga adunay ilang gihimo nga pagbugno sa gawas nga bisan asa sila maliso-liso og kahadlok sa sulod nga ang kahadlok nila sa sulod mao nga nahadlok sila basig malimbungan sila sa mga mini nga mga apostoles kay sila apostoles man nga tinuod mo na nga wa sila magpadaog sa kami pod naningkamot nga dili mi magpadaog sa gihimo nilang mato-mato nga mga katarungan bulag sa kasulatan nga matupad the only church the Lord will save. Way mabasa nga Seal of the Living God Church, the only Lord will save. Makabasa ka niya na, pilde me. Magpamimbro me. Voluntaryo me nga muwali diya ni mo Pedro sa mutabang pa ko. O, ikaw Brad Ronnie, mutabang ka? Tabang ko permanente. Ikaw Brad Mario, tabang ka? Tabang ko. Ikaw Brad Rene? Mutabang yapon. Basta mabasa nga the only church which is na-record sa imong gihatag nga Certificate of Life Membership kang Alfredo Quiapo nga is LGC's Council of the Living God Church. Hangtod di ang among ikalagad kanino kay may abot ng mga oras inyo lamang kaming sundan sa dugang pang-informasyon may tungod nining kang Pedroso Bailo o Pedroso Chains. Nag-change maayo unta ka katong giingon nga don't change your mind pero wa gyud wa madala na change gyud kay ang yawa muusab man sa iyang kaugalingon gikas pagkanghel ni kuha sa pagkayawa. Kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa magtutulo Master Tomas di Eugenio Senior ug sa ngalan sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kinusab si Brother Rene Telebrico. O kinasal si Brother Mario Warlito Chaga. O kiniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami nun hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mabtur na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi.
Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatod sa espirituhanong pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Many nights we've prayed with no proof anyone could hear. RPN, Radio Philippines Network Incorporated, DXKO. 13 sa Zinday Utso sa dial sa inyong radyo. RPN DXKO, ang Radyo Ronda dili sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan na may galaon sa katawhan, andam mo serbisyo sa tanan. Ang RPN DXKO Radyo Ronda sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.